So, proceed ta sa proposition 1. So, sa proposition 1, ang goal niya ay kay mag-count og number of restricted one-to-one functions. So, the same ni siya sa proposition 5. So, diari sad, before ka makakuha sa number of restricted one-to-one functions sa totality, dapat kuhaon po nimo ang hot JIM. Kuhaon po nimo ang totality sa hot JIM. Kuhaon po nimo ang mga JM o mga hot JIM, katong mga sets ra nga wala pa ka nag-count. So, ang atong kuan guys, ang atong function diri, restricted siya sa S. So, ang atong mapping kay from n sub m to n sub n. So, di ba ka ng n sub m mao na ang mga positive integers starting from 1 until m. Same as sa atong codomain. Okay? Then, atong restriction, mukha tawag S, ana. Ang atong S, subset na siya sa n sub m. What I mean by subset? Meaning, tanang element sa S, makita nimo sa, gikan sa n sub m. Okay? So, ang atong restriction mo na specify sa SI. S sub I. Meaning, a subset na to nga S na I kabuok elements. So, that means nga, ang cardinality sa SI, pila kabuok elements sa SI is just equals to I. So, if naka S2, so meaning, duha kabuok elements ang imuhang sulod sa imong S sub 2. Now, ang proposition 1 states that nga ang pagkuha sa number of restricted one-to-one functions is the summation of the binomial coefficient m choose I multiplied by the following factorial n sub I from I equals 0 to m. Now, if you notice, naatay, diba, following factorial. Now, if following factorial sa atong basic concept, diba, represent as n sub m. And kanang n sub m, diba, mauna ang gigamit sa pagkuha sa number of one-to-one functions. Dito sa basic concept na to. Without restriction pa na siya. One-to-one functions pa siya. So, since naa may restriction naman ta, diba? Since naa naman tay restriction, meaning, unsa man to'y, basta na restriction, magpuno jud ka og mi. Kay mao kanang binomial coefficient kay m choose I, mao man na siya to determine the number of ways that you can choose I elements from m. So, mo na, if naa kay subset nga, na imong mapping kay n3 to n, like 1-to-1 man, diba? 1-to-1, dapat ang imong m is less than or equal to n. So, okay ra siya. Then, function na to restricted to subset S. For example, kanang nauni ang mapping. And then, restricted siya for specifically sa S2. Okay? Specifically sa S2. Meaning, ang imong una kuhaon, pila ka ways nga makakuha ka og subsets gikan sa N3 nga containing 2 elements. So, makuha na nimo using the binomial coefficient mi or computing 3 choose 2. Pila ka ways nga makakuha ka og kanang duha ka elements gikan sa tulo ka elements. And daghang ways na sa sa N3. Diba, gikan sa N3 kay imong elements kay 1, 2, 3. Tas if magkuha kag S2, diba, dili ra 1 to ang imong makuha. Napod kay 1, 3, and napod kay 2, 3. So, manually, natay 3 ways to choose 2 elements from 3 elements. So, if ato ni i-compute ang 3 choose I, ang answer na kay 3. So, meaning, dapat, if mag-restrict gani ka, kanang sanay punan gini mo og binomial coefficient. And then next, 'di ba each subset, 'di ba nakuha na nimo ang each subset na kay 3 ways. Then each subset imo man nang i-map, 'di ba, sa imong codomain. For example, tong codomain kay N4, so 1 2 3 4. Each subset imo nang i-map sa imong codomain. Mo na dira mo makagamita og n I or the following factorial n sub I. Anong I naman atong gigamit instead of n sub m? Kaya nga naman, mas na-restrict naman ang atong function, diba, sa I. Wala na ta nagamit sa m. Sa I na ta. Muna atong I. Diba? So, muna n sub I. Now, nganong falling factorial kay mag-count gyapon ta sa number of one-to-one functions. It's just that, kani siya nga one-to-one functions, nga atong mapping is restricted ra. For example, sa 1, 2. So, meaning, na kay
igmap nimo sa 1 sa codomain, so naa kay 4 options. Una naa kay n options. Pila ka buok elements sa imuhang codomain. So naa kay total n options. Kay complete pa man. Once si 1 ma-map ni 1 or bisa asa nilang elements. So si 2 igmap nito na lang kay 3 options. Una ang imuhang n minusan nimo og 1 kay ang kanang 1 nakuha na ni sa imuhang usa ka element. Di ba diari? So mura ra siya og n the following factorial n sub I. Diba? So, ano di siya n factorial? Tungod kay, wala naman kay laing element, diari. Diba? Wala kay laing element. So, meaning, kutob ra ka mag-multiply kung pila ka buok elements ang imuhang nasa imong domain. So, muna, magamit kihapon ka og n the following factorial. Kay each nimo nga subset nga imong gi-restrict, imo man gihapon i-map sa imong codomain. So mao na kung magngita ka sa imuhang JIM pila ka buok sets sa imuhang specific SI mo na magamit ka og formula nga binomial coefficient m choose I multiplied by the following factorial n sub I. Okay. So, that means nga, ang imuhang JIM, mao ni imuhang mga sets of restricted one-to-one functions for specific SI. For example, naa kay hat J 2, 3. No? Na kay hat J 2, 3. So, meaning, ang mga sets katong under the wrap. Like, for example, 1, 2, 1, 3, 1, 2, no. Meaning, under kay katong imong pagmap na. For example, sa 1, 2, i-map nimo ang 1, 2. 1 ug 2 diri sa imong codomain. So, meaning na kay, pwede ka na 1, 1. And then, 1, 1 and 2, 2. Then, 1, 3 and, 2, 3. 1, 3 and 2, 1. Right? So, muna, imo mga, kani sila, and so on and so forth, muna ang imo mga sets of restricted one-to-one functions for specific SI. And denoted na siya sa kaning hat JIM. Now, if ganahan ka mangita, pila di ka buok sets, muna butangan nimo og cardinality. Cardinality na yun. Pila ka buok sets di ay under specific SI. Pila ka buok functions, sets of functions ng imong maporma. Muna, if mangita ka sa cardinality without manual computation or manual, you can use this formula. Kana, binomial coefficient m choose I times the following factorial. Now, since JIM, di ba ang imuhang JIM, mo na imuhang mga restricted one-to-one functions for specific SI, right? So, meaning, if ganahan ka mangita sa tanang restricted one-to-one functions, meaning, yun na siya sa imong tanang JIM. So, if mangita ka sa imong tanang restricted one-to-one functions from S0 sub 0 to S sub m, kung hangtod asa ang imong m. So, meaning, kuhaon natin nimo tanang sets sa imong mga JIM, starting from 0 up to m. So, i-unify, i-gather nimo tanan. So, if ganahan ka so, it means that ganahan ka makahibalo sa tanang restricted one-to-one functions for S overall, sa tanan na gyud, meaning, imong kuhaon ang cardinality sa katong ngayon yun. Pila ka buok di ay sets of functions ang imong nagather. So, it means nga, so in simple words, you'll be the cardinality of J sub m, which is the total number of one-to-one functions for all S, subset of nm, is just equals to imong kuhaon tanang cardinality sa imong hat JIM for specific SI from I equals 0 to m. And since diba natin formula ani, diba? Which is kani. So, meaning, ang atong formula sa pagkuha sa tanang restricted one-to-one functions for overall S is just the summation of the binomial coefficient m choose I
raised to the, multiply by the following factorial n sub I from I equals 0 to m. Kana, maura na siya. Diba? So, kanang, si pangalan ni So, mauna siya. Awa. More siya sa proposition 4 ug 5, good. Nga, sa proposition 5, proposition 4, di ba, mauna. Di ba, ingon ani, sad. Yung sa proposition 5, ingon ani. It's just that, giusa sila sa proposition 1. Di ba? Timanan lang ginin yung ang JI, mga notations gani, ng JIM, walay pa cardinality ha, JIM ra, muna siyang mga sets of restricted one-to-one functions for specific SI. If ganahan ka mangita sa tanang pila ka buok sets of functions na adira for specific SI, muna tukanan nimo og cardinality, which is makuha nimo using this formula. Now, so meaning, ang imuhang JM, dahil without cardinality, ang imong JM, muna siya ang mga sets, tanang union sa imong sets sa imong JIM. Now, if ganahan ka mangita pila ka buok ray sets of functions gikan sa union, muna mag-cardinality ka sa imong hat J sub M, which is makuha nimo kung total nimo, i-gather nimo ang summation sa tanang nimo mga cardinality sa imong J sub IM. So, muna, nga, since naman ni formula, so, mao ni ang formula sa pagkuha sa tanang restricted one-to-one function for overall S. Or siya, una, gipunan nimo og gamit nimo una ang following factorial, which is to use the number of one-to-one functions. Tas multiplyan din nimo sa binomial coefficient since nag-restrict man ka. So since gigather nimo ang tanan, mo na mag-summation ka. I-gather nimo ang imuhang tanang restricted one-to-one functions for specific SI from S sub 0 to S sub M. So mao na natin example. If atong MK3 on N to 4 mao na ang ilang mga elements, no? Tas if ganahan ta makakuha tanan sa tanang restricted one-to-one functions for S, una i-gather na to tanang restricted one-to-one functions from S0 hangtod sa S sub M. So for I equals 0 mo nang naa kay usa ra ka buok ang imong function, one-to-one function, which is your empty function. Now by convention sa una pa ni nga basta na kay empty function, that's a one-to-one function. Kaya nga naman, for I equals 0, meaning wala kay elements, no? Sa imuhang domain. Wala kay elements. Wala kay gikuha nga kanang elements sa imong domain, meaning empty. Now, para magka-function ka, meaning, ang kanang imong empty, wala kay imap. Wala kay imap, good. And if wala kay imap, that will result to empty function. And that empty function is considered a one-to-one function. So, muna, for I equals 0 na kay usa ka one-to-one function. Now, for I equals 1, muna imong mga subsets, diba, sa S sub 1. Like, 1, 2, 3. And kanang 1, each anak nila, kanang 1, imap na nimo sa 1, 2, 3, 4. Kana pong 2, kana pong 3. So, mauna ang ilang mga one-to-one functions. Na, so on. Dili po sa for I equals 2. So, meaning, ang imong mga J sub IM, for J is 0, 3, muna sila, muna imong one-to-one function. For for J1, 3, J sub 1, 3, mo nang imo mga one-to-one function, mo nang mga ilang union, no? Kana sila. If yun ang gather, mauna sila tanan. Yeah, for J sub 2, 3, no? Since I equals 2, so mauna sila mga union sa tanang one-to-one functions na imo makuha. And if ikuha nimo totality, meaning, if kuhaon nimo tanang sets of one-to-one functions for overall S, i-gather ni nimo tanan. Kana tanan, i-gather na nimo. And then, iphon mo pila mo nang mag-cardinality ka sa imuhang J sub M. Mo nang mag-cardinality ka. And makuha na nimo if you use this formula.